Nakurat ning Lunes sa buntag ang nasod human gitay-og ang lapad nga bahin sa Mindanao sa kusog ug makalilisa nga 7.8 magnitude nga linog. Natunong pagyud ang pagtay-og sa unang adlaw sa pagbukas sa klase sa mga pangpubliko nga mga tunghaan. Ang maong linog nagbiling og dagkong kadaot sa mga tunghaan, Pinoy-anan, mga establishmento ug kadalanan. Og mikotlo og kapin sa 40 ka kinabuhi base sa labing wahing ihap sa armadong kusog sa Pilipinas. Sa taho sa Presidential Communications Office, 19,000 ka mga pamilya ang nawagtangan og panimalay, samtang kapin sa 30,000 ka mga pamilya ang apektado. Matod sa Director sa Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami sa DOST PHIVOLCS, Engineer Robinson Horio, ang offshore epicenter sa maong linog nahimutang 32 kilometros sa kasadpan sa lungsod sa Maasim, Sarangani nga adunay 33 kilometros nga gilawmon. Generated by the Cotabato Trench. So previously, we have earthquake generated, last year yata may 6.8 or few years ago, may 6.8 na recorded within that area. Human sa maong linog, padayon nga nakatala ang PHIVOLCS og mga aftershocks. Ning Hunyo 9, nakatala og 1,101 nga mga paglihok sa yuta ang DOST PHIVOLCS 7 base sa ilang 8 AM bulletin. Samtang dinhi sa Sugbo, gibutyag ni Horio nga adunay potential active fault nga mamahimo magdala o mag-generate og 7.2 hangtod 7.5 magnitude nga linog. Ang potential active fault usa ka liki o linya nga wala mipakita og bag-ong paglihok sa yuta apan na naipuruhan nga maaktibo og makamugna og linog. Matod ni Horio, ang Central Cebu Fault nahisubay sa kilirang bahin sa Buhisan Dam apan ang maong fault kapin 5,000 na katuig nga wala milihok. Nindot ang pula. Ano man, every time na stress, introduce sa ato ang fault, iyan na i-release. Ginagmay. Kanang wagalihok mo na naghulat og dako kay nga force para lang mabuak ng dako para mo generate og dako nga linog. Apan giklaro sa PHIVOLCS nga wala sila na monitor nga paglihok ni ini. Pahimang no hinuon ni Horio sa katawhan nga di angay maratol og mas maayo nga padayon gihapon nga magbinantayon sa palibot og mangandam. Usa sa makatabang sa publiko mao ang government site nga hazardhunter.georis.gov.ph din makita ang active fault lines dinhi sa Pilipinas. Kahinumduman nga Setyembre 30 sa miaging tuig, gitay-og og 6.9 magnitude nga linog ang habagatang bahin sa Sugbo, di nahimutang ang epicenter sa Bugos City. Hangtod karon, padayon ang monitoring sa buhatan sa PHIVOLCS nga nakatala hangtod karong adlaw og 21,367 nga paglihok sa yuta sa Northern Cebu sukad sa pagtayog sa miaging tuig. So every fault na big one. Since natay potentially active fault sa Cebu, natay big one. Giawhag sa PHIVOLCS dinhi sa Kabisayan ng local government units kon LGUs nga mogamit og Rapid Earthquake Damage Assessment System kon REDAS aron masuta ang estimate impact sa mga establishmento kung adunay linog. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.